Suwat ang po karon to hatagan og pagtagad no, pinada kini sa ka babae. Nga mapatago lang sa ngan nga tunya. Kinigibutan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay suna na nga tong sender si Tunya. Kini akong bana sa bag-o pa ming kasal, tisoy gid noon kay ni siya. Pero sa dihang nagkaedad na, nabalaka na siya kay naupaw na ang iyang buhok. Ug murag naapektahan gid kaayo siya. Mao nga na problema siya. Ug ako na problema sa dinuong ko ani niya kay nabalaka man ko siyang mga lihok. Pero aron inyo yung masabtan ang tanan no, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan ha. Pre. Kanta na, pre, katong gikanta bitaw ni April Boy Regino, pre, katong, sa tita ito lang na. Na, kana. Okay. Sana ay mahalin mo pa rin ako. Sa tita ito lang na, pre. Hindi ba ikaw pa rin? Dili, lain na. Dili, larga, basta ka na, pre. Wala. Saka na. Anugon, sa babay karun. Miburot ang tiyan, way usang ni angkon, matud ni bathala, ang lalaki way sala, sala sa babay nganong nagpahapla. Tara, ang balay ni Kunching, usaray bintana, gibantog si Kunching nga dili makuha, gibantog si Kunching nga dili gyud makuha, nakuha lang si Kunching sa hagwa-hagwa. Oy inday kuyog ta sa amo, manakay lang ta sa akong kabayo, pagbantay lang inday, unya kun mo iniktin, gunit lang inday sa akong ubalti. Mainom doon ako na pre, kanta, gikanta na. Di ba ni Scudero nito, dungan sila, concert sila si April Boy Rino, katong mga... Is-in to. Is-in to sila. Dili kita, sila to sinitiban kita lain, matas bintong. Ulo tiban ito na gulyat, no? Sila Giligid sila Dilmar, wow. sila Gilid Dilmar. Oh. Ikaw ba, pre? Pag-giligid ka. Bida, pre, ikaw ba, pre? Yung kahit pagkahupas, pre, naunsa naman ka, eh. Sabi da, maingon sa karon nga ang tanang bilib horot. Ano sa karon? Alkara. O, naunsa man is pare makoy. Oh, da. Oh, Pre, bakay. Hoy, what's going on, ha? What's going on? What's the matter? What's the matter? ano ka, oy? Kano sa kasayo ko ni mo na Birni Santo. Pre! Man, pre. Luya ang taon. Di mo na usa ba ka? Suya lang kay kunin niyo. Naunsa ka nung suya man ka. Naunsa ka. Katisoy ni mo. Naunsa. Ay! Kamunay, naung na mo na eh. Murag, endangered Species. species na kayo. Endangered species na kayo. Nauna mo. Kita mo kalito, pre. Man mo kay gawas nga. Ah, Tisoyon mo. May talent pa yun. gay. Ako, abot lang na eh. Nidol pala na kos baba. Matras na. Kaya nga naman. Kay budol ka gini babae, pre. Nakalikayan pre kay mo dool. Magyun albi na tindira ang babae. Saan na ito pagpalit ng ditam dool. Paduol gede ka. Pero Pabita, no? bintaha man mo kay inyong itsura. Intak pa na. Inta ka. Ako, kuwanan, pangan na. Unsa na na mo? Nakuwangan? Kuwangan. Bida sa di mo, naunsa mo taon kay. O sabi nagkakuwangan na imong naong plek. Kuwang na kong buhok. Unsa? More na yung problema ni mo. Unsa, tagadi-gadi ako. Pero unsa naman sila ka-problema ni mo, ano? Eh nga, menyo naman ka. Hangka. Unsa? O man ka po sa bati sa mong asawa ni mo, ni mo, pre. Oo, man noon. Bita. Pinangga magyapon ko. Problema din Pero na. ang ako bakit? Oo, gumulakaw-lakaw ko. Tungo na niya akong upaw. Wa magana mong guhod gili Dilmar. Guhod naman ka. Ora na yung bispo. Nanay na kasulban anak ron, oy. Naunsa mo ka, oy. O sabay sulbad ko na ni, be. Okay, ingon sila, no? Nay baligya nga krema na, pre. Kanang para putubo, god. Mahal sa lagi kayo. Mau ba, pre? Di man, ingon sila nga, kuhan ra, kanang barato-barato ra. Pero, naamay way gasto, pre. Ha? Unsa man, pre? Kuhan, pre, patilaan lang ko nun mo sa kabayo ako, no?
Ha? Patilaan sa kabayo kanang imong upaw. Pasigig patila. Kay kanang laway sa kabayo, murab sa nagalubira. Ngigat, yun. Pero patila ko na mo sa kabayo, pre. Kanang bago pang mata. Kanang wapay pamahaw. Papay kaon. Sure, tong... Sure, day. Lagi! O resulti sa musilingan. Suway, pre! Oh, diin man ka, oy. Milagro laging milaag ka dong. Huwag ko mulag, day. O, diin man day ka? Ay, dito na sila paritulyo. Yan, nag-abot kami ni Paribitong dito. Kinig, day. Nakikailan nga doon ay binuhi nga kabayo. Ha? Kanang napay binuhi nga kabayo ba? Uloy, asa man taong kamangitag kabayo din eh. Uy, unsa man imong kabayo? Ako nga bangan. Ha? Mangutsiro ka? Ay, dili. Uy, mutsiro ko taon. Asa mo lagi nimong kabayo? Ay, ako itambas kong upaw. Soba ka diha makuy, uy. Kano sa agutaw na mahitabong ang kabayon, mahimong tampal sa upaw. Ay, basta, tabangin lang ko pangita kung kinsay na ay binuhi nga kabayo. Wa na lang bumulali sa kong bana kay sa puton ra ba kaayo. Pero naglipog gid ko kung unsaon niya ang pagtambal sa iyang upaw pinaagis kabayo. Ay, wag gid ako damha nga. Nagkita mi sa kong suod nga amiga kani adto nga si Pining sad. Sakto na niya ako nakuha. Ay, mangumprahan sa kong usab karong Domingo. Sakto na ni ko sa kapart. Muadto na ko sa counter. Ay! Uy, magtanaw, uy. Kadangag basab ni mo. Ikaw may kadanghag, uy! Naghandos ka ng imong kariton nga naglingi ka. Mura na pag unsa imong gikumpra. Pulo sa gid na buwad og imo. Oh. Pining-pihing? Uy, Dunya Igat, ikaw niyan. Hala, kadako na kung dimong igata ka, uy! Hala, mi gwapa man gihapon ka igata ka bisag idada na. Ay, sus, Uy, idada kumusta na. man ka, uy? Okay, ra. Ikaw, kumusta naman sa kadiha? Asa na di ka puyo dayron, uy? Ay, nanakos dulho, kay dulho man ang ako na bana. Ay, taga-dulho. Time pa. Kanang dulho ba? Di ba, daghan man ang mga tartanilya diha day, no? Oo, naagihapon, pero gamay na lang. Wala man gud kaayo man nakaugtatanilya ron gud. Kay na may daghang may sikat. Wala man lang gani mangutsiro ng akong bana. Hala, kung zero day mo ba na? Utaon. Pero may upgrade na siya, oy. Tay sikat ang iyang gidrive pa, dili na tartanilya. Ay, nga kagpinsa masang tartanilya ang iyang gimaneho. Hastang kabayo, amo aman to sa kumbana. Oh, so naa day may kabayo. Naaman. Nga naman, magbuhi sa ka? Ay, dili, oy. Kanang gipapangita manggod ko sa akong bana o kabayo. Nga naman, mangutsiro siya? Dili. O, unsa man din yung kabayo? Itambal ko niya siyang upaw. Unsa? Bisan si Pini nga akong amiga, wasad makasabot kung unsaon pagtambal sa kabayo ang upaw. Unya, ako ginahangyo akong amiga nga abangan na mo ang kabayo sa iyang bana. Ug sakto sad kay na may bakanting lugar sa amo nga kabutangan sa kabayo. Dali. Day, sabay patanahan mo na ko dos luyo ba? Ay, dali lang ba? Dali na. Unsa lagi? Mm. Oh, nanatas luyo. Sabay patanaw ni mo na ko nga. Oh, Unsa na? kabayo? Mm. Kabayo! Yes! Di maganda day. Ay, sabana na sa kong amiga akong giabangan. Mao nga ampingi in taon na ha, kay basig mamatay na makabayad ta. Mahala ra pas kabayo. Nya, karon mangutana ko nimo Makoy. Unsaon man gid nimong kabayo ha? Unsaon man pagtambal sa kabayo? Ay, nalagog tuki ana. Pagtuki pa. Basta kay, ako rin may bawa na. Swapong sa taon nimo uy. Gitabangan ta kag pangita og kabayo. Nya di ko nimo sultian kung unsaon paggamit sa kabayo nga makaayo sa upaw. Secret na. Basta kaya ako rin lagi bahala nga mo gamit ni kabayo ha. Wagit musulti na akong kanahan. Mao nga ako lang siya gipasagdan. Pero wa siya mahibaw nga ako siyang gipadidaan. Ay, asa mas Makoy eh. Wa na mong diri sa akong tapad. Sa'yo siya ni bangon. May pagbangon na lang sa ko. Ay, asa mong kanitawhana. Ay, sa'yo mang may bangon. Lakaw ka isig sa'yo. Susihon na akong asa. Ay, basig tuas banyo naligo. Wa man dinis Makoy. Way tao dinis banyo. Asa mo ka di ay? Hey. Oh, Relax. si Makoy tuas liyo. Relax.
Tuwa siya sa mo tangas kabayo. Akong susiwin. Nga ni kabayo, oy. Angan lang ko na ni Totski. Totski, behave ha, behave. Behave. Gigutom na ka no? Mitando pa. Musik kasabot eh. Okay, Totski. Nako'y pabuhat ni mo, ha? Unya, ako lang yung hungong ni mo. Ako na ruway makadungog ba, ha? Di mauwa mo guta. Aguri Ginoo ko. Naunsa ka ning akong bana, uy. Wa ka ni masugdi. Murag ikuyawan naman hinoong ko aning iyang mga lihok, uy. Murag magdulay mga tilimadon. Naunsa na gud ni. Ako lagi siyang panidaan. Oh, mga Totski, ha? Ay, kabala ka. Kay humano niya sa akong pabuhat ni mo. Laugan tren ka. Ay, mabusog lagi karon. Karon, ayaw na sa. Kay buong Paskong amigo nga kinahanglan yung kuno nga wapakikaon. Mga ayaw lang sa, ha? Okay? No, after na sa ako'y pabuhat ni mo, okay? Oo, makal. Makal na lagi. Katao lagi karon, bidas na doy. Sige, mo na to, ha? Tilapig yung maining akong o, ha? Kaya ang imo ko nung pagtilap sa kong o, magkapatubo ko nung nasa upaw kong buhok. Okay? Posisyon ako, ha? Ready? Unsa man nagibuhat ni Makoy? Naghupo siya. Unya. Uy, hala. Naunsa? Nabuang na Ginoo ko in town. Uy, wa na gyud. Ano naman eh? Nabuang na gyud na ako bana. Nabuang na gyud. Nasyakit ko sa gibuhat sa akong bana nga iya gipatilapan sa kabayo iyang o. Huwag ko makasabot sa akong nakita. Nakaingon di ko nga nasugda na gyud ang akong bana. Unya? Unsa yats mo lagi na iyan spining, uy. Huwag ko magtuo nga. Malisuan ba dahil sa pag-isip ang akong bana? Nga unta, huwag magkita may problema sa among pagpuyo. Huwag may problema sa pinansyal. Pero nga man. Hala, huwag ka mata na yads. Kung ganong gibuhatos sa imong bana. Wala lang sa ko kapangutan na kay murag. Nahadlok naman ko kay murag na lagi siyang nalisuan sa pag-isip lagi. Hala, mao ba yads? Ang akong bana naasa sa amin. Nagatubang sa amin nga nagkanta-kanta. Diulon ko baka siya no akong pangutan-uin. Ay, bahala na. Ako na lang siyang suwayag pangutana. Dong. Uy, Day, it's not you. What's the matter? I'm okay, in the matter. Ako andong ka ng... Dong, pwede ga. Pwede kayo. Sabra, ano ba, mga ikagkwarta? Nahurot na nga kung gihatag ni mo prasbay. Ay, dili lang maudong. Uy, di pa ko'y kwarta, Dong. Kung mau na, what's the matter, ha? Kining... Dong. Okay, rata? What do you mean, okay? Kanang okay pa all right? Of course, I'm very, very okay. Ginoo ko, nag-in-English naman ni siya, uy. O sa'yo problema, ha? Akin ang day. Sa'yo tanaw naman ako, may kausaba na ba? Tutoki kong may kausaba na ba? Tutoki ko. O saman, may kausaban ba ang imong nakita sa kung pagkako? May nabantayan ka ba? Oo, naakaayo. Yes, of course. O sa may nabantayan mo nga kung, o saman, may kausaban na ba? Ang imong o? Oh? Naakaayo. Dako kay kausaban. Wala akong gustong masairan. Meaning to say, may piktura. Ha? O sa mga ginabatiknan mo sa akong upaw. Misamot kasinaw. Bungo si Tri. Wa gid ko kasabot, misamot kog kalibog sa kumbana. Pero pagkasunod adlaw, sayo na siyang mibangon ug ako siyang gisundan ug miadto sa luyo di inahimutang ang kabayo. Tutski.
Same as usual, ha? Same old story gyapon, ha? Mo gyapon, okay? Oh, hapit na mo sa kasyumana, siya raw ba gyapon mo tugot buwig buhok ni kong upaw. Oh, akong ipadol sa mong babang akong upaw, ha? Tilapi, ha? Tilapi lang gyapon, okay? Makoy, dong. Oh, Nasugdan na yung kadong, ha? day. Pa-check up ka tadong, uy, ato nag-ipatanaw imong utok sa psychiatrist. Sa? Nabuwag na ito niya? Dili akong utok ang may problema. Kinila akong o. Sabo ang ginatawa na, dili ko nuyang utok ang may problema kung dili iyar ang u. Asa ka iyang utok, wa pa ka siyang u. Nitutok magana ko. Nagtuog ang nabuwang na yun ko? Wa ko mabuwang, oy. Kung wa ka mabuang, nganong gipatilapan manimos kabayo ka ng imong upaw. Ay ako lang ipatilaan sa kabayo nga kong upaw kay matod pas kong amigo usa na sa tambal ko no nga makapatubo sa buhok kanang laway sa kabayo. Unsa? Una nay. Agtuyo na ko nga nung ipatilaan ako na sa kabayo nga kong upaw para matubuan na nigbuhok. Ginoo ko. Ya, binuang ni ko ana. Ha? Nabuang ko ana? Nabuang ba ko? Oh, nabuang na ka, kay ganong mituo ka. Ako naman ang gisuwayan, God. Yan, ito mo imong buhok. Wa! Wa! Nisabot ka sinaw, hinuuna. Ang galit si kasamok ba ni mo? Ano mo sa muka, God? Ayok sa muka, ha? Ayok kong sa muka, kay akong upaw na problema na ko. Ako nang upaw. Di sibok-sibok. Okay, sitwasyon. Tiwasyon ako na yung pagpatilas kabayo na akong upaw. Sibok na. Dali na, tutskay. Tiwas na tilap sa upaw. Ginoo ko ni mo makuhanan na unsa naman itaw ka. Ay, sabak. Sagli lang ko. Tila na, tutskay. Aray, kasakit. Aray. Kabayo ang upaw ni Makoy, ginoo ko. Ay! Ay! Nakasama na! Muna akong problema ron, kay gipaak na hinuon sa kabayo ang o ni Makoy. Imbis upaw ra unta to, ay napahak yun tungod sa pinaakan sa kabayo. Og tungod sa kalagot ni Makoy, hala, gipuspusan niyang kabayo. Uy, napiang itaong kabayo. Muna akong problema ron, kay pabayran man sa akong amiga ang kabayo nga nakimay in town kay gipuspusan sa akong bana. Unya, ang usad sa akong bana napahak pod. Gikumidyahan na din sa siyang mga kumpari mahitungon atong giingon nga patilapan sa kabayo. O kay wa man say buot ay nituo sang paraw. Nagtuon na hinuon kong nabuang ng akong bana. Unya, mo na akong problema ron. Unsaon ko man ni siya nga na problema manggid kini siya ning iyang upaw? Di gid siya magawas-gawas. Na unsa man ning tawhana? Uy, unsa man kamo ang pasultihon? Kuya Gili, ka-relate ka? Tonya. Hello, Ate Pres! Hello, Goliath. Good morning. Salamat sa tanan, Lord. Thank you, Lord. Mama Mary, sa tanan. salamat. Nga namati na to ron. May Oo. adlaw. Uy, salamat sa kanunan ninyong pepaminaw. Bambina, kumusta na Bam, kaday? kumusta ka niya, Bam? Oo man. Kaniyan, yan ba nalagi ko no, nindot kinig buhok pirmiro, Ate Pres. Yeah. Naupaw magkalit, Ate Pres. Kay? Ambot lang kung sa diferensya, nakagit siguro yung tao nga maupaw, Ate Pres, no? Oh, kaliwat. Oh, kaliwat, no? Kaliwat. Karon kani si Bintong og stulyo sa mga hanggaw ning mga tawana. Ano man? Gitabagan, pero gaba lang ta. Bintong Ano man? stulyo. Sige, isa mo gitambag. Gitabagan nga patilaan ko sa kabayo. Gano'n ka kayo uman. Kana pag yung kuno nga pa'y kaon, buntag sa iyo. Hinangga gano'n. Inamaw mo gano'n tambagay taon. Pero naabi ay, kaya shampoo nga, Aloe vera. dili, minantel ka sa kabayo. Minantel, o para pabaga mo sa buhok, Ate Oo, Pres. pero di sa kumutuog ana Goliath kay ngano abi nimo daghan bang mga artista nga upaw. Oo. Why kung ingna nga dili na sila mapalit ana kung tinuod Tinuod yun pa, na makapa Oo. labong, no, di ba? Wag hilain ka Pero na ba? mag-control hinon tingali ang pangladot sa imong buhok, no, tingali mag-control anang ba pero dili ingon nga magturok, di ko Di na yun, transplant lang. Kada mo, pero kuyawa sa Oscar, sa limbangon ko. oh, Oscar Silibangon, oh, si Bata na Oscar. kayo. mabagi Oh, Transplant. transplant gid siya kada usa turok. kakapoy no usa ka gamay Oy, binuo ko ang bayad na namads. Mahal kayo na. Oh, pero dili na to makuha. di na. Na. Di na may but. Sudlayon na to nimo.
Ngigaw lagi sunday. Dili to magamot nito sa ilaw. Gamot siguro na. Ano? Ambot lang. Wata kay bawa na. Ano na lang tato? Uy, makoy, may pa yung nagpatrans. Oh, what's ay kwarta? Pero way kwarta, uy, laliman ka. Usa ka buhok, pilan, usa ka buhok. Abis ang ibutang na nato. Ang piso ko sa ating preso. Kinahina lang, primero tulo, opat. Pagkakwarta Oo, ulit. tagsatagsaw lang. Sus, no? Lima ka pinago ni Camilio ng atong buhok. Ano na game? O, ang piso mo sa. Inay lang. Ang usa ka buhok ko niya, usa ka milyon, 1 million. Makita ka nga itong buhok, pareha ka, lugasan ang hukog, bitaw. Oo, kaya sabi ko, Mayra. Pero, huwag mo ang ibinuo kong susta ko kay mabayaran din. Hala ko, pero kung may kwarta lang, pero ano man ang umarang nga dato, gulyat nga, upaw mangyapon, sa ikong ingna nga, di sila maka-afford, ana. Tingali ba yung akong dunay, duwa ba kay mga after effect, ana, ano, or side Ang effects? uso sa naman, upaw na may style sa tuyo. Nagano kayo magpa-upaw. Okay naman. Okay na basta. O gwapo ka, gwapo dyan ka. Kasi magpa-upaw pa ka, di ba? Nay upaw ko siya ang ngayon tanaw. Nay upaw sa gusto ko to siya ang ngayon sa ngayon. Ang ginoon ay. Hindi pa kay kuon. Pero kanang ang kuan na tipres kanang naagi upaw tanan mo ay balhibos ilok. Oo. Way balhibos sa iya no? Ina upaw tanan ba no? O, di din sa natingali, uy. Dinain na naman. Dili tingali. Sa man inana ngano na may babae nga way balhibo gid diha. Kana murag. Kanang Kaliwat siguro na. bus, ano, no? O kanang Tuwan ko nun na, ambot lang, doon na ko'y amiga, ngayon na, uwa ko na siya. oh, Uwa ko na siya. Balik. Ay, di kong to, bre. Nasa ko hindi ka man. Usarap Murag ko murag bata ba, pero tingali, kaliwat gihapon ka tingali na. Pero ingon nila, kaliwat no? ingon nila, kanang kuno, kuan kuno, kanang, hot kuno, ambot, tinuod ba? Ambot ka no? Oo, hot kuno nang inanap, pero ambot, tinuod ba ka? Sino gito? Si Girly, wa man siya balhibo, girly lagi ha. Isa. Girly. Gali ka, kuan girl. Pagkahanggaw, mis naon ni mo gulyat. Bitaw. Kanang inana dong ay tuod ayon dong. Oy, daon sa mga makoy. Gipaakin unang yang uwa tipis na paakin ho siya. Dahan to na. Upaw. Samot kapaw niya lagot kalagot po siya kay binatnan raman to ng kabayo. Gibunala niya kabayo. Tempa. Pabayron sila. Sama ni wani buot si kuan. Sa to'y Makoy. makoy mo kay Gingan man. Wait, Gina nila bintong og tulyo. Bitong na. Mas bintong og tulyo. Nituom sila kay mga kumpare. sa looyan ni mo kuan. Uy, pero sige na lang tingali. Sige. Oh. Utali sa di sa buot. Kapilot na ng pahak ni mo. Tingnan mo iwanan. Sige na lang na ako na upaw ka. Okay ra, basta okay raman, basta maayo lang sa kama. Limpyo na pag ka. Sa mong naong. Oh, kadaghang Di mga... ba? Oo, tinuloy. Kadaghang mga artista upaw. Hindi ka na mo yung pagpapaugas. Kauban na pihin ka sa nila. Araw ka naon. Kanay nun ko na, ba't di porma imong buho, imong uho? Oh, ato si Eric atong Leonis, di ba? Ang ngayon ka siya upaw. Okay, lingin Murag si kayo. Kudrak. Lingin mag-isip Oh, ko. murag TV sa balas. Ang ngayon kayo. Tapos Christian, ngayon sa itong upaw. Pero kung Ay, pihing to, Christian. kung naipihi nga oo, namin, klase-klase ni suud ay nato. Oh, Kaning ako pihingon ko gamay, ate Brex. Ako lain sa kog oo, kanang porma. Ang kang Aldwin sa lain, kay na siya murag bangag din ito nga. Murig lain Ang lain. kang Aldwin, murag na ilubyok dito nga, ate Brex. Kanang murag Hubon. Murag hubon ba? Nga na. Ka-DSO na gabs. Murag kanang Sa murag kakat siya. Lain ang iya, ha? Nahalaoy ka nang ayaw pagtuan ng mga kuan, oy, tabi-tabi. Ang problema ron taon niya, Gawan lang ka. problema sa iyang asawa, ate Pres, kay pabayran lagi taon, kinapuspusan man niyang kabayo, napiang Isa taon na ito kabayo. kabayo. Sa iyang amiga, Ay. oo, sa iyang amiga nga naay Hindi, mga, saan man itong napiang na, di na ito kalakaw. Ang Oo. kabayo. Imo na lang ito Si- sahos. ang iyang amiga, si Mapining ba? Mao niya na may kabayuan si Mapining, mo ito O nung lagi, siya. pero kung mamatay ng kabayo, himo na lang kasahos. Kusahos na na. Oh, ginansya ka. Bayri, kuha na lang, ang sa'yo pangalan na, bayri na lang na, unya kusahos ang kabayo. Oh, baligya. Ginansya ka, baligya. Oh, Ipatamparo sila doon sa tabor. pero ayaw na pagtuan ng kanang munda. Ay, tuwa na tao, no? Bida sa di mo Sa makakuya na ka. lang ng ibo upaw. Uy, basta buhi ka, may kaglawas. Okay rin na. Uy, alamig, dagang kagbuhok niya, masakiton ka. Di ba? Tinuod May na. lang, upaw. Lain na ba kayo noon ang kanang masakiton ka niya, tagaas kag buhok? Kay hugaw hinon kay katanawon. Usay, mga tagak po na imong buhok. Oh, mga Sakit. unsa na? Mga alkag. Mga alkag, Oh, oo. mga alkag lain kayo. Okay rin na, upaw. Ayun na lang.
Ay nalang pangitag laing tambal do koy kay liso na kay mga upaw kuanan. Awa magalimay magbahay ni tigili nga kaupaw na kay mi. Kay distigili, bita distigili kay di pa mo kay upaw ako padung na ni Pero kaupaw na ako may Ate Pres. kaliwat mo na, Gulyat. Bisag bata pa, maupaw na. Okay, kaliwat mo na. Pag-akong galing ako? Kaliwat Tinuod na. na. Hala, ana na lang. Dodong, dayton niya. Sabot-sabot lang mo si mamiga si mapining. O salamat sa imo pagbadangat nga tutulmanon. Kung ako ang paso, tihon.